rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who cast the mighty from their thrones and raises up the lowly. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving Who God. looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of Who heart. cast the mighty from their thrones and raises up the lowly. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving Who God. looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's
His sight. And holy, holy is God's name that I am. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Duyog sa tuang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan, ato ipadangat usab sa Dios ang mga panginahanglan sa tanan nga nagsaulog sa adlaw na tawhan ug anniversaries karong bulana. Tanan nga mitambong nining ato ang kasaulugan, ilabi na sila online, here and abroad. Lakip na ang panginahanglan usab sa tanan nga saway puas nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTN. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Sayod kita sa atong kakulang sa kahingpitan. Dawato nato kini ug ato ipadayag sa Dios nga kita nanginahanglan sa iyang kaayo
ug kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan.
Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kay sa dili madugay luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlaw igpapahulay ug nagtanong sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukid ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo ngalan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios, o bendisyonan niya. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. Mahibawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasud dinhi sa yuta imong agakon. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon, bahin kaninyo mga dili Hudiyo. Ipasigarbo ko ang akong bulhaton. Ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig ka Hudiyo ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan napasig-uli ngadto sa Dios. Unsa pa kaha kung dawaton sila. Kinabuhi alang sa mga patay. Kung dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto. Apan karon, gikaluy-an kamo sa Dios, tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios, aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon, aron ipakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Tinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita, miduol kaniya ug mituaw. Sir, anak ni David, kaluy-i intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus. Miduol lang iya mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Sir, tabangi intawon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod kana sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsuunan,
gihubit sa balaang kasulatan ang malukpanon nga kinaiya, all-embracing nature sa paghari sa Dios nga nagpakabana sa kaluwasan sa tanang katawhan ug tanang kanasuran. Busa, kita makaingon with all conviction, God meets us where we are and as we are, enabling us to respond to His grace of salvation in faith, hope, and love. Palihog pangitaig panahon sa pagpamalandong o pagbasa sa Revelation chapter 22 verse 17. Wala gisulti sa ebanghelyo makaigsuonan ngano nga miadto ang atong Ginoo sa mga dapit duol sa mga syudad sa mga hintil. Why reason nga gihatag? Pero kung atong sabton ang kinatibuk-an sa balaang kasulatan ilabi na sa mga ebanghelyo, kita makaingon nga sama nga ang Ginoo kaniadto gidala sa balaang espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon. Maingon tang po nga ang Ginoo usab nining atong asoy karon gidala sa Ginoo ngadto sa maong dapit sa mga pagano, dili aron tintalon kundi aron himayaon sa mapaubsanong pagtuo, sa hugot nga paglaom, sa usa ka mahigugmaon nga inahan nga nanginahanglan og something crucial alang sa iyang anak nga giyawan. Makaingon ta nga spirit guided ang maong panghitabo. Kay wala man gibutang unsa hinungdan. Nya ngano may kalit malag-adto sa didto nga mismo gani ang Ginoo nag-ingon, isangyaw ang maayong balita ngadto sa nawalang anak sa Israel ug ayaw kamo adto sa mga lugar sa mga pagano ug sa mga lugar sa mga hintil. Unya siya mismo ni adto man noon. He did something unthinkable nga muadto sa lugar sa mga pagano. So makaingon ta, it was guided by the hand of God. Kay out of the ordinary man, out of the usual, ngano ni adto siya dito, na i-purpose ang Ginoo. Niya ang kanindot lang ni Kristo, abli kanuna iyang hunahuna o kasing-kasing sa prompting of the Spirit. Mo nang naabot siya dito. Mga kaigsuunan, wala igsapayan sa babay, nga kaning babay nga taga Kanaan, wa niya igsapayan ang high risk sa iyang gihimo. Risgo kaayo nga kontrahan siya sa iyang katagilungsod tungod sa iyang gipakita nga public display of surrender, pinaagi sa iyang profession of faith sa pagkamisiya ni Kristo nga usa ka Hudiyo. Ayaw nyo galimti ha, nga kining mga Canaanites o Jews, deep kaayo o pait kaayo ang ilahang conflict, socio-culturally and militarily. Kung atong hinumduman sa libro sa Genesis, unsay description sa mga Hudiyo sa taga-Kanaan? Wicked people, given to immorality. So inana ilang pagtanaw sa taga-Kanaan. From the military point of view, basahan ninyo ang basahon sa ni Joshua, og didto inyong makita nga ang original settlers of Kanaan ang mga Canaanites. Unya giabog sa mga Hudiyo. Kay ang Kanaan mao man ang promised land. Ilang giabog, ilang gipamatay, kay sila'y mupuli dito, kay mo'y gisaad sa Ginoo kanila. See? Lawom kaayo ang ilang conflict. Pero wa na igsapayan sa maong babae. Nga naman, kay naalagi sa gikinahanglan alang sa iyang mahal sa kinabuhi. Mao na makigsuunan nga kumbinsido man gyud siya nga way laing makahatag sa iyang gikinahanglan kundili kining Hudiyo lamang. Kay kumbinsido man siya, ang gibuhat niya, iyang gisungasong ang mga pagsulay sa iyang pagsalig. Gisulayan magyud ni siya. Giunsa, number 1, silent treatment. Ganahan mong silent treatment, mga magtiayon. Kaya mahibong lang mo ba, mga bana, mga asawa, mahibong na lang mo, di lang tingog kalit inyong kapikas. Di ba mapungot mo, anak? Sama ni siya, mas maipag yakong singhagan o yakong yaw-yawan. Kaysa silent treatment. Laing igpamati ng di katinggan lagkalit. Inana ang gipakita ngadto kaniya mismo sa atong Ginoo. Lord, help me
Son of David, help me. Sa ingon sa Ebanghelyo, apan wala mutubag sa Jesus. Kapait in town, snub, silent treatment. How painful. Muna yung unang pagsulay. Kaduha, ostracism from the disciples. Gidungagan pa, nga naman, ang mga disciple po, duway kaikog, Lord, pawaan na, baan na niya, nakadungog yun to. Ang babae, ostracism, pagsalikway, gikan sa mga disipulo mismo sa Ginoo. Iya nang gihilamos, iya nang giantos. O gidungagan pagyuglain. Tinuod, mitubag na ang Ginoo niya. Gihunong na sa Ginoo ang silent treatment. Pero gitagaan po siya og deklarasyon nga murag duot sa bukog ang kasakit. Kaya gitawag siya og unsay gitawag sa Ginoo niya? Menta gitawag lag kanang tiguwang. Madadapa na sakit sa hawak pero okay lang. Or buangon, sige na lang. Ang gitawag niya, iro. Di kaangayan nga tagaan sa hamili nga grasya nga alang sa mga piniling katawhan. Kay ang pagkaon sa mga anak, dili angay ihatag sa mga iro. Iro ka. Wa kay angay, mudawat sa ning grasya nga hamili. Kasakit ana mo kay igsuunan? Kabantay mo? Sakit kayo. Ang iyang nasinati nga pagsulay sa iyang pagsalig sa maong Kristo. Pero iya nang giantos, iya nang gisungasong. Nga naman, tungod kay naa siya'y gikinahanglan. Hinumdum lang kong sugilanon makigsuunan nga sa usa kuno ka remote area nga kansang mga lumulupyo, mga kabus kaayo, naay miadto dito nga missionary, volunteer nga kanang health services provider nga gibantog yun nga katoliko kayo, nga charismatic pag yun kayo. Mao to nga kada adto sa mga tao dito aron mangayo og hinabang medikal, apil gyud pangutana na pila ka buok ang inyong anak. Nga anak. Nya kasagaran kay mo lagi kabantay mo ning uban makiigsuna po nato baong galisod way laing lingaw po sige rag panganak. Di ay mga adunahan ang anak usa duha kani hinuong galisod pastilan murag mga rabbit. So atubag po din taon ang mga tao dito nga na po dok. Na po sa inyong relihiyon and Katoliko dok. Oy, ka-very good ninyo, mga kuan gyud mo, pro-life. Nindot kaayo. So, sige lang, paningkamot na gyud mo, naarag mo ikaugmaon. So, hayay kay mga Katoliko. Kaya ingnon naman niya, ana. Ang mga protestante, mga kaigsuunan, mga evangelical, mga born again, nga maadto dito, apel gyud pangutana, pila ka buok inyong anak. And, na po, lagi dok, unsa inyong relihiyon? Evangelical, protestante, born again, ingon dayon, ay, Ginoo ko niyo, pagpugong mo, oy, ayaw mo sige panganak. Pagplano mo sa inyong pamilya. Pero kay wala lagi lain dito, mapugos in town ang maong mga laig tinhuan sa pag-atubang sa mga insulto o sa mga padungog-dungog kay nanginahanglan man. Maunin hitabo niining maong babae, mga kaigsuunan, nangahas siya. Iyang gihilamos ang mga pagsulay. Unsay bugti ni ana. Kay milahutay man siya. Mayroon tampong nagpabaga sa isang naong. Gitune iyang garbo. Unsay bugti. Gitagaan siya og description nga panagsara kaayo natong madungog gikan sa baba mismo sa Ginoo. How great is your faith. Taas kay standard yun ng Ginoo. Pero nigamit sa adjective nga great. Iyang gihatag nga to sa kababae. Nga kinsang bayhana, not just any woman. Kontra pa gyud sa mga Hudiyo. Canaanite woman. Unya, unsa po ilang bugti nga gihatag sa Ginoo kaniya? The Lord allowed his heart to change. Dili sayang paghigugma ka sa tao. Kaya ang Ginoo kanunay mamahigugmaon. Giusab sa Ginoo ang iyang missionary priority. Imbes unta, priority ra gyud ang mga Hudiyo, nihimo sa exemption. Iyang gigahinan og panahon kining waon tay apil sa original plan niya, sa iyang priority. Pakigsunan unsay leksyon nga atong makuha niini. Kita gidapit nga atong sundon ang example nining maong babae nga taga Kanaan. Kinahanglan nga atong pagtuo mga kaigsuunan mulahutay, mainantuson ug mapaubsanon. Kaya nga atong pagtuo pagasulayon gayod. Basahan ninyo 1 Peter 1:7.
Ang atong pagtuo pagasulayon sama nga ang bulawan sulayon sa kalayo haron makita kung tinuod ba ni o fake ang maong bulawan. Kung mulahutay ta sama sa taga-Kanaan nga babay, kita usab makadungog sa tingog sa Ginoo. How great is your faith. Matuman ang imong gipangayo karon dayon. Busa ipangalawa na ito makaigsunan, few moments from now, atong hangyoon ang Ginoo. Lord, sama unta sa imong anak, abli kanunay ang among kasing-kasing o gunahuna kung asa minimo giyahe paadtuon. O unsay imong ipabuhat namo, bisan pag out of the ordinary, bisan pagsupak sa among naandan o sa among panglantaw. Ginoo, ayaw itugot nga maluya ang among pagtuo, ilabi na sa panahon nga imong tugutan nga pagasulayon kini. Ilabi na kung ang langit daw nagpakahilom sa among gipangayo. Ilabi na sa mga panahon nga ang amo ang mga gikinahanglan murag gipasagdan. Ginoo, sama unta kami sa taga-Kanaan nga babay nga murag maingon kanimo, Ginoo, di mi angayan, pwede isirado nimo ang pultahan, pero magsige ra gyud mig panuktok nimo, bahala ka. Ginoo, di ka mutubag namo, okay lang tungod sa among pagkadautan o pagkadili angayan. Pero bisan pag di ka maminaw, di gyud mi pulan, magsige ra gyud mig singgit ug pakitabang kanimo. Amen. At isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Hiniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan sa iyang ngalan ug moingon kita, Amahan, pataling hugi kami. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang simbahan, maglingkawas sa katawhan gikan sa materialismo ug kabuang, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno dili mo sakripisyo sa ilang prinsipyo tungod lamang sa gahom, sa kalampusan ug ambisyon. Hinuon manaad sila nga ilang ipatunhay ang halangdong ang dignidad sa katawhan ug ang mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga ginikanan ug mga magtutudlo maghagit sa mga kabatanunan sa pagpuyo alang sa mga butang nga mahinungdanon gayud. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga Kristohanong adunahan sa mga kabtangan ug sa mga talento
Makakat-on sa pagpaambit niini ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga imong tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay mapuno sa mga bahandi sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Amahan sa kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo, kay kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawata nga mong sakripisyo o Ginoo nga mao'y pagbinayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy, gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak. Imo siyang gipadala sa nga tao sama kanamo. Hinoon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Diyos sa kagahuman.
sa kahitasan. Hosana sa kahitasan. Santos ikaw amahan o gidag ikaw mga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimong pag-usab og midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga salam mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo maligani. Amahan sa paghandom sa kamatayon nagiantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon, nagapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna di sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pari, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong tubangan, dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen.
sa tumang pagsalig, sangpiton ta ang Dios, Amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Aming harian ang gamo ug ang himaya sa kahanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Malipayon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang.
Gakson ko ikaw nga sama sa ani a kanagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinagi nining sakramento, giusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kiniyamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa makausapa ato iampo ang ato ang makigsuonan nga nagmasakiton o ganaa silang tagsa-tagsa kapanimalay tungod sa nagkalain-laing mga gihambin. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailog diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nga nagmasakiton o gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, mga problema o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan. O makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makigsuonan, wala ba mo makapangutana ngano nga ang babae nga taga-Kanaan bisag gipasakitan, bisag gisalikway, bisag gitagaan og label nga makapaubos, milahutay man gyud siya. Unsa kahay ihang nadungog og nakita
nga mipadayon man siya. Na ay biblical, mga pipila ka biblical scholars nga ilang giduki-duki gyud ang mga original nga pulong nga gigamit sa Ginoo. Ug matud pa nila sa ilang pagtuon, usa tingali sa namatikdan sa babae nga nakahatag niya og kaisog nga mupadayon sa pagsungasong bisan pa sa mga insulto, ang termino nga gigamit sa Ginoo. Kay yes, tinuod ang gigamit sa Ginoo nga pulong iro. Pero nato mga Bisaya, wa man tay distinction kay gud nga termino, di kita kasabot. Pero kung uli kuno ta sa original Greek, ang gigamit sa Ginoo nga termino sa iro, dili termino nga ang gipasabot stray dogs or mga iro nga way tag-iya nga mga laag. Kundi ang gigamit kuno nga termino sa Ginoo nga Griego, termino nga nagpasabot pet dogs. Stray dogs are not part of the household, right? They are outsiders. But pet dogs are part of the family, but of lower stature, right? Kung nakabantay mo, wa makiglalis ang babae. Excuse me, kung kalain ni mo Lord, racist man ka Lord. Wala. Wa siya makiglalis sa iyang gidawat. Yes, I still belong Lord to your family. Ubos lang ko. Wa ko mangayo nga imo kong pakanos lamisa. Pwede raw pakanon ni mo diri sa ubos, diri sa lung. Basta gikan na gyud nimo. Mga kaigsuonan, I hope inaana unta ang atong disposition when we pray. Kana ganing murag atong likayan ng panglantaw nga murag naigibilin ta sa Ginoo nga atong paninglon. Kanang murag naiutang kabubuton ng Ginoo nato, nakautang ang Ginoo nato, dili unta inana. Sama sa babae. We acknowledge our stature, we are sinful. We make promises only to break them. We are always unworthy of God's love. Pero Lord, salamat, we still belong to your family. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.